Patayng lawas sa usa ka bagong himugso nga baby boy napalgan sa usa ka residente sa General Santos City. Ang maong baby nakit-ang gitangag sa usa ka iro gikan sa usa ka bakanting luna. Nakaalerto si Efren Mamak. Ay, baby, dali guys, oh. Gitabunan na lang og gamay nga plywood ug plastic container kining patayng lawas sa bagong himugso nga baby boy nga giputos og mga panapton sa mga residente sa Purok Masagana, Barangay San Isidro, General Santos City. Kini human napalgan matud pa kini sa usa ka residente nga gitangag sa usa ka iro gikan sa usa ka bakanting luna sa mong lugar Martes sayo sa buntag. Gani isip respeto sa kamatayon ni ini, dunay residente ang midagkot og kandila sa kahon nga nagtabo ni ini. Sa investigasyon sa otoridad, gituho ang gilabay kini sa maong bakanting luna, giputos pa kini pag-ayo og mga panapton o gisulod sa usa ka eco bag. Apan nabantayan kini sa usa ka iro og gitangag. Posible kuno nga gipa-abort kini sa inahan sanglit wala pa kini miabot og 9 months ang porma. Duna say mga nakit-ang tambal nga posibleng gigamit sa abortion nga nabilin sa maong lugar. Dito, nakita ito itong mga unprescribed pills nga ginatry pa na mo i-confirm siya kung para sa asa to. Kung katubad siya after abortion o katubad siya gigamit para maabot ang bata. O makatestify nila na siya ng mga attending physicians na to. Kasamtangang anaa sa usa ka punerarya sa syudad ang patayng lawas sa baby, samtang padayon ang otoridad sa pag-ila sa inahan sa maong baby. Kanang coordinate po ni sa clinics and hospitals if ever na ay nagpa-confirm dito sa babae nga posible nga mga murag na indicators nga bag na abort kay mag-bleeding pa maguna siya sir o abortion ganit pa mo siya irastahan para malimpyo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.